Daghan kaayo ang atong mga pagbasa karon. Ug ang atong mga pagbasa nagpadayag kung giun sa kita pagpanalangin sa Ginoo. Gipahinumduman kita nga sa pagbuhat kanato sa Ginoo, gibuhat na niya ang tanan nga mga anaa sa kalibutan. Before sin, there was already the original blessing. Ug ang iyang panalangin, iyang gipadayag diha sa maanindot kaayo nga kinaiyahan, maanindot nga kabuhatan, ug kining tanan gitugyan sa Dios ngadto sa tao. Adunay mga mahinungdanon nga mga pulong nga gigamit sa Hebreo, ang original nga pulong nga gigamit pagsulat sa karaang testamento. Kanang atong translation, to subdue the earth, to subdue the land. Nagagikan siya sa Hebreo nga pinulungan, kabash. Kabash means to cultivate. And to cultivate means to do something that is related to agriculture. Sa ato pa, sa dihang nag-ingon si Jesus, subdue the land. Ang Ginoo wala mag-ingon, gubaon nimo ang kinaiyahan, but cultivate the land. Ipalambo kini. Ug unya nagpadayon ang Ginoo sa pag-ingon, rule all living creatures. Sa Hebreo nga pinulungan, to rule over, nagagikan siya sa pulong rada. Ang pulong rada nagkahulugan og to live like other species. Magkinabuhi ka sama sa uban nga mga kabuhatan. Buti pasabot, atong tahuron ang tanan nga kabuhatan isip atong mga igsuon. Wala lang siya buhata sa Ginoo aron lamang atong gamiton, kundili aduna sila'y kaugalingon nga dignidad nga kinahanglan nato tahuron o kinahanglan nato nga hatagan og dako nga importansya. Silang tanan atong mga igsuon. Mao nga si San Francisco sa Assisi nagkanayon, brother sun, sister moon. Sila atong mga igsuon ug ang atong kinabuhi nahilambigit og konektado sa ilang kinabuhi. Pananglitan, ang suba. Ang suba, angay natong tan-awon, like a beautiful mother who opens her arms to embrace us. Sa ingon nga paagi, atong masinati ang atong dako nga pagtahod sa kinaiyahan.
The river is just like a wonderful mother who opens her arms to embrace all of us. Ug ang yuta, nagpahinumdum ka nato sa atong koneksyon. Ug kana gipahinumdum ka nato panahon sa Miyerkules sa Badlis. Nagikat kita sa yuta, ug sa yuta kita mobalik. Kitang tanan konektado sa kinaiyahan. Mao nga kinahanglan nato nga tahuron og hatagan og dignidad ang kinaiyahan. Dili nato siya dagmalan, but we have to cultivate and to make it fertile. Apan kung atong tan-awon ang tao na pahilayo sa kinaiyahan with that beautiful garden given by God to our first parents. Tungod kay natental siya. Ug ang gigamit ni Satanas pagtental kaniya, mao ang usa ka bunga sa kahoy. Mao ang kabahin sa kinaiyahan. Ug gitental siya pinaagi sa paghaylo kaniya nga kung mukaon siya niadtong bunga sa kahoy, mahimo siyang gamhanan sama sa Ginoo. Sama kagamhanan sa Ginoo nga dili na niya kinahanglan ang Ginoo. Apan taliwala sa pagpakasala sa tao, ang Ginoo wala mohunong sa pagpadayag sa iyang kaayo o paghigugma kaniya. Naghimo siya og kasabutan. Ngadto kang Abraham, ngadto kang Noe, ngadto kang Moises, aron ang iyang katawhan mahimong gawas nun. O kini nga kasabutan, magdala kaniya ngadto sa kinabuhi nga puno sa kabulahanan. Apan ang maong kabulahanan, iya lamang matagamtam og masinati kung siya magmasinugtanon sa Ginoo. Kung dili siya magmasinugtanon, dili niya masinati ang kabulahanan. Kung nagguba ang iyang pagkatao, ang iyang tanan nga panglantaw, pinaagi sa iyang wala pagsunod o dili pagkamasinugtanon ngadto sa Dios. Ang Ginoo nagpabalik niining maong kabulahanan pinaagi sa pagkamasinugtanon ni Jesus. Ug unsa ang gigamit sa Ginoo? Kung unsa ang nakapukan sa tao, mao ang gigamit sa Ginoo nga instrumento. Kung napukan ang tao, pinaagi sa kahoy. Ang tao ipabangon sa Ginoo. Luwason sa Ginoo, pinaagi sa kahoy sa krus. Kung ang tao wala masinugtanon sa Ginoo ug naguba ang iyang pagkatao, ang anak sa Dios nagmasinugtanon sa pagpasan sa krus ug pagpakamatay aron paghatag kanato nining gasa sa kaluwasan. Og iyang gigamit ang kahoy sa krus, ang kinaiyahan aron pagluwas kanato. Nindot kaayo nga palandungon nga dinhi sa atong diocese ug sa atong probinsya
Gipanalanginan kita sa Ginoo ug maayo nga kabuhatan ug maayo nga kinaiyahan. Maanindot ang atong mga bukid, baga ang atong kalasangan. Ubay-ubay pa ang atong mga watersheds. Presko ang atong mga kadagatan. Presko ang atong mga kaisdaan. Presko ang atong hangin. Wala kaayo daghan nga mga factories nga makaguba sa atong kinaiyahan. Mao nga kining mga panalangin sa Ginoo, kinahanglan nato ampingan sa gobyerno, sa katawhan, sa simbahan. Mao nga dinhi sa atong cathedral, adunay mga stained glasses nga atong ipamutang niining mga lugar, kining dunay mga samin. Ug dinhi sa atong cathedral, aron pagpadayag sa atong dako nga pasalamat sa Ginoo niining maong kabulahanan sa kinaiyahan. Ang atong atubangan dinhi sa atong sanctuary, ang stained glass nga atong makita matag simba nato sa Ginoo, aron siya mahimong makahuluganon ug mapasalamaton kita matag simba nato sa Ginoo. Ang atong ibutang sa atong stained glass diha sa atong atubangan mao ang creation story. Ang pagmugna sa Ginoo sa kalibutan ug sa tibuok nga kinaiyahan. Aron nga gikan sa atong mapasalamaton nga kasing-kasing, maumol sa atong mga kasing-kasing ang responsibilidad sa pag-amping sa atong kinaiyahan. Karong Abril 22, sa ulogon nato ang Earth Day. Ang tibuok kalibutan magsaulog niini. Apil ang atong diocese sa Tandag. Aduna kitay symposium nga pagahimuon sulod sa atong katedral, human sa alas 8:30 nga misa sa buntag. Og pagkahuman sa symposium, mangadto ang mga partisipante sa atong daplin sa dalan. Aron himuon nato ang coastal cleaning. Kay ang pag-amping nato sa kinaiyahan, daghan kaayo og mga dagway. Og karong tuiga, atong paningkamutan, nga masilsil sa atong panumduman, nga kinahanglan nato ampingan ang atong kadagatan, pinaagi sa paghinlo niini. Kining atong paghinlo, dili lang aron mahinlo ang kadagatan, kundili mapadayag gikan sa atong pagtuo. Pagtuo sa Ginoo nga naghatag kanato og kabulahanan niining maanindot nga kinaiyahan sa atong probinsya ug sa atong diocese sa Tandag. Kiniunta mga igsuon, atong maumol sa atong kasing-kasing. Una, ang pasalamat ngadto sa Ginoo tungod sa kabulahanan sa kinaiyahan nga iyang gihatag kanato isip katawhan dinhi sa diocese sa Tandag. Ikaduha, nga maumol sa atong kasing-kasing ang usa ka mapasalamaton nga kasing-kasing nga magpadayag sa atong responsibilidad sa pag-amping
sa atong kinaiyahan, sa atong mga kalasangan, sa atong mga kabukiran, sa atong mga kasapaan, sa atong mga kadagatan. O gikinahanglan nato ang pagtulunan sa atong simbahan, aron maampingan nato ang atong maanindot nga kinaiyahan. Kanunay nako gibalik-balik, the erosion of our mountains is caused by the erosion of our values. Ang pagkaguba sa atong mga kabukiran resulta sa pagkaguba sa atong maayo nga mga mithi nga gikan sa Ginoo, mga mithi gikan sa mapasalamaton nga kasing-kasing tungod sa naghingapin nga grasya o mga panalangin sa Ginoo kanato. Niining Pasko sa pagkabanhaw, wala lamang luwasan ni Jesus kita nga iyang katawan. Giluwas niya ang tibuok kabuhatan. Apil na ang mga kahoy, kadagatan, kalasangan, katubigan, ug satanan nga ania sa kalibutan. Amen.